asa naman ka, pre? Pre! Katanga gini pare, impas yun ang 150. Iya to na ako ni boss. Boss, nana boss. Bi, lakaw na boss ka, kay delikado kay dire. Atay, mura magnaanlok si Buni. Magdali ko bi. Kuha mo na kuha! Apa ka si Buni jaro no? Boss, si Buni mong gipangita. Oy, Renz, la si Buni dia. Samang ni mo boss, tanawa daw. Rado mong good. Bitaw no? Si Rado bitaw no? Asa dia siya? Karon ka Buni, di juga kwarta. Boss, saan ito yun ni mo boss? Pagkuhaon ta kog nukos ba? Kay nangala akong asawa. Puti kamay. Maot magana boss. Ngano man Renz? Ngano ka ingon magkagmaot? Na boss, itong gayog tae mong anak-anak boss. Saon taman, may gusto sa asawa. Yummy. Wow! Nah, di ka may maayuha ba? Kuya, hawga dyan ni mo oy. Aw, siyempre. Sana Renz, magulang ni mo na. Boss, magulang ko na. Mayok ino. Pugya ning mga uma, oy. Papadyo kwarta. Oy, boss! Unsay toyo? Oy, Buni! Ako glucos! Salamat kay boss! Mga kwarta na dyan ko ani. Dagang isa sa boss. Ako'y bahala. Buni! Diha di ko bilib mo ba? Unya, unsa pa may maabot mo? Uwa na! Boss, money down boss! Kay lisod na may scam! Money down! Daraw! Wow! Tuba-tuba na mong kuhani! Boss, pabuta ko kay dalir kay ko! Grabe bata ah! Murag na og kwarta! Boss, pasaligan to boss. Ayaw ka bala ka. Salig lang, ay laom. gawas pa dun. Yaku ating manukos. Ya, sayang nga to. Uy, sayang nga. Ay, dikias ka ha? Oy, oy, pre, naguna-una man ka. Oy, pre! Ano yun ka? Ako am ng area pre. Ikasan man kay ka. Pre! Ay, sig, pangangkon, pre! Dugay naman nga sapa, diri, pre! Paunahan na, ragod, pre! May paymunaog ka niya! Kay, paunahan na itagkin sa'yo makaunag kuha! Mao dahil pre, pabuta ko pre. Pre, dili ko sobos pre, kamalo kong bala kay ka. Kinsa rin bala na turon! Pre! Pre! Nakalukos diri, pre! Woo! Pre, buinas na kay kag makakuha kag lukos niya pre. Buinas dahil, pre! Naalagi, pre! Pati nakuha, pre! Woo! Pati ka rin, pre! Ibog yung ka rin, pre! Grabe ka pa, pre! Tabangin ko, pre! Ay nagpamuri pre. Di ginay ka mo to, pre! Tara na! Lukos yun, pre! Tara ka na, pre! Lukos Sana all. Nah, ano ba pangita ni boss? Pangitaan ko ng diskarte. Pre, pre, pre! It's sa kilid, pre! Sig makabuhay! Tama ka, pre, no? Kime, pabor na. Pre, dapat na kauban na, pre! Kuta! Balikin din, pre! Sig na pa na! Hala! Bitaw, pre, no? Basig na pa, no? Kini, panahon na. Pre, pasinsa na kay pre ha. Sayang on 50. Oh shit! Pre, ako wala na kailangan na kauban niya. Tihatay ka, pre! Ako'y nakakuha na! Hala, sundan ko pare, lipaton ko ni. Pre! Pre! Ako may nakakuha na, pre! Pre!
Pre! Ako may nakagawa na, pre! Pre! Asa naman ka, pre! Pre! Asa naman ka, pre! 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 Ako may nakagawa na lubos, pre! Okay, klaro, pre! Ako may nakagawa na! Katanga gini pare, impa ko ng 150. Iya to na ako ni boss. Boss, nana boss. Ubi. Lakaw na boss ka, kay delikado kay diri. Atay, nga magnahanlok si Buni. Magdali ko bi. Ako mo lang! Hala, banto ka ni nahadlok. Magdali ko bi, kasi makwit sa 150.